Welcome sa new episode sa Katkat Serye. Ibang level atong katkat karon. Kay naata karon sa Surigao del Sur. Before ta magkatkat, mag-breakfast ta. Pero mas lami ni siya breakfast ay chan. Naade mi karon diri sa payag nila Miss Kla og Duker. Pero lahi akong agenda karon. Kay katkat man ta, maadto tag isla. Ready na mo? Kay ready na ko. Before ana, pay breakfast. Oh, magbalik ko mangihi oy. Kailangan mangihi kay lisod na mayuti ay nasad. Ano day? May ka matago og mga importante. O kana mga kwarta importante man na. Unsa pa? Labi na kana mga passport importante man na dapat. Unsa? Kana mga passport. Unsa kisa man na magtago og passport di ay? Ha? Kasi na magtago og passport. Mister. Finally, naabot na kita. Kani nga lakaw, kay mo tanaw jud kong mga isla. Mga isla ha, dili ra isa. Kay mamalik og isla uy. Kuyugi ko niyog shopping. Kay nagdisara jud ko guras akong kwarta. Maong, suksikan sa nato karon. I-treat na ko ang Bisaya Squad sa island hopping. There is a Britannia Islet. Naara gihapon ni siya sa Surigao del Sur. Da, pasok gid yo og Zed. Bahalag init. Actually, nagawat na lang mi sa mong sakyan. Nga speedboat. Wow! Bitaw, chara guys, uy. Ki-invite ra bitaw mi dinhi. Kinsa nag-invite, atangi. Asa di kagikan ko eh. Gimingaw na ko nimo. Kani bitaw sila nag-invite na mo, uy. Thank you, Doc Care and Miss Kla of Bang Smile Doctor Dental Clinic. Sila ang reason nganong lami mig smile. Maong, pa-appointment na mo. Wala, rampag gini upo para matagak juga dia. Murag, lisod-lisod yun yung gianan da. Kuya, tulungan mo ako. Unahan ni ko akong bago. Kitagan may di kwarta sulod. Kailangan 15 eh, kay ipalit ko ni isla diri. Hay, salamat, akanaog ragyod. Good luck sa musunod. Ready na mo sa akong island shopping? And 3, 2, 1, go! Agoy, murag laysyo nga isla da. Ato ang i-check be. Lamig sand, mo level sa Boracay. Tuulo na to be. And yes, naabot na mi. Pero kailangan dyan ako i-check sa sulod kung worth it ba nila nga isla. Tara, let's! Ikapoy mo kung sorry-sorry ng islaha eh. Lapang sa tao kay gimutsa na. Murag lami-lami ginilang giandam da. Kanang magpatuol ta gamay bi para magunag gid ta. Lisod na mahotdan ta. Agoy, sugod na ta. Bi, talawan daw nato. Kung lami ba gyud. Lami ba? After sa Lafang, adto na ta sa atong ikaduha nga isla. Murag laysyo pud ni ay. Kay Naked Island.
Murag dindot maghubo diri. Gusto mo makakita? Makakita ani nila ba? Paliton ko na lang ni oy. Kay murag pagkapin siguro ni mga boys. Except aning Z ha. Oh, tuara oh. Naked Island GGI. Extra rice na lang ko lang. Muwa masarap tong diet ani nila oy. Hay, murag nabusog na ko ato da. Ari na ta sa katulong nga isla. Murag laysyo pud ni diri. Kay naay daghang better place. Asa man jud sa tulo imong paliton? Ano alanganon man no? Ano alanganin man? Kadaghan man o Kwarto. Bitaw guys, kung ako naidagan kwarta mo palit kung isla para kuyog hapon man nila. Thank you again Miss Klein Care. Hanto sa sunod na akong cat. This is Nick Princess. Bye bye.